Mayong gabi na usab mga kaigsuonan. Kaigsuonan ko sa pagtuo ug sa atong Dios nga Amahan sa iyang bugtong anak sa Ginoong Hesukristo. Mga kaigsuonan, sa karon nga panahon sa pagtawag sa Dios tungod sa mga kalamidad nga hinahinay ng nagsingabot tungod kay ang mga kalamidad nakasulat na daan sa Biblia. Pero wa pa naabot ang gingon sa Ginoo nga masulayan ninyo ang kalisod nga wa pa ninyo sukat masulayi. Arita sa gingon sa Ginoo nga ang matuod nga pagtudlo kinahanglang makita sa iyang libro. Kaya nga naman bro, ang kaalam sa Dios o ang karunungan ng Dios adire kung mag-istorya kag wala sa Biblia, lain na kaya narabay daghan nga daag Biblia pero ang istorya wala sa Biblia. May kayo daag istorya ba? Nabitaw ba nga hinay kay istorya pero para na dito makailad og mga tao mangwarta. Murag di kabuak og basong plastik ba? Karon atong sigutan og unsa gi kahuboton sa Dios. Sa unang panahon manggod, mao pa nagilalisan karon sa nagkalanlaing mga relihiyon, mga simbahan nga dili sa Dios. Walay Dios. Kana laging ilang lalisan bahin sa kapitong adlaw kuno maoy igpapahulay. Pero naa sa uban Domingo. Pero ang tinuod manggod kung sa ka Kristiyano kada adlaw ka magpahulay. Pero dili ang imong literal nga lawas nga kalibutanon. Ang imong spiritual kada adlaw ka mag basa sa mga pulong sa Dios. Kada adlaw ka kay kami ako lang. Kada adlaw jud ko nagpasalamat, nagampo sa Dios, sa dayang katog, sa dayang mata. Magpasalamat gud ta pero nasad mi adlaw nga amo ang ihalad sa Dios ang among pagpasalamat tungod kay sa tanang mga kaayuhan nga gihimo sa Dios. Nalita nakamata pa ka hapsay mo pagkatulog dako na kay nang butang nga grasya lang kanimo. Pag makakita kani kag bag-ong kabuntagon, kita sa ka nagbag-ong kaluoy sa Dios sa imong kinabuhing kalibutanon nga masaksihan pa nimo ang katahom sa iyang mga binuhat. Karon nalang ko'y basahon sa Mateo 5:43 hangtod sa 44. Nag-ingon mo ko dire. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto. Higugma ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway, ba? Ang mga higala imong higugmaon. Dumta nimo ang imong mga kaaway, di ba? Mao na ang mga kasuguan pa sa panahon ni Moises nga mo sa nagisunod karon sa mga SDA. Ang adlaw lagi kuno nga tigpahulay sa Sabado kapitong adlaw tungod kay balaod na ni Moises mo ni siya ang kasuguan sa una. Gugmaon ni higala og dumtan ni mo kaaway. Apan karon sa panahon sa Kristiyano, panahon ni Kristo, mag-unang kasuguan, diba? Apan karon sultihan ko kamo. Higugma ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Una ang
pagpaila sa gugma sa atong Ginoong Jesucristo, wala ni kaaway. Tungod kay kung ay mag-aaway nimo, higugmaa. Di ba? Tulungagan gani sa Roma 12:20. Dire ang imong kaaway hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway, pakana siya. Kung giuhaw pa imna, kay sa paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ana ba ang daotan imong kontrahan og maayo, ang kangit-ngit imong baslag hayag. Mo na nga kung doon na kay kontra, higugmaa. Pero narabay paraan ang mga nagsalig sa ilang kaalam, dili bitaw sa kaalam nga padayag sa Dios. Kanang kaalam magikan sa Dios na gina dire. Pero kaalam lang nimo, buot-buot nimo, mao ba na pinakabugo nun. Kanang namingon nga, kung higugmao na to itong kaaway. Higugmao na to sa tanas, ma'am dyan pinakakaaway. Hindi ka tamudagan o kita tang sa tanas. Di ba? Nanginana nga mga panabot tungod kay wa sila Dios. Ang ilang kaalam, ang ilang saligan. Doon na mga pilosopo ba na mingon nga para nang ubang born again, mingon nga kay ang bayad sa sala kamatayon, tubagon sa gato patyo di ka bayad na ka sa mong sala. Diba? Pilosopo. Doon na siya mingon nga doon na mingon nga kanang sa ilang istorya nga nag-ingon bitaw nga sa day purpose sa pag-ari ni Kristo sa kalibutan. Maingon sa isa, pagluwas sa mga makasasala. Tubagon sa pilosopo, paningkamot nga makasala ka, luwas ka. Mo na bitaw nga mga panabot, mo na nagsalig sa ilang kaalam, dili kaalam nga gikan sa Dios. So mo na siya, gugma ka sa mong kaaway, kung igutom pa ka na, may sugo ni Kristo kung giuhaw pa na, kasi yung anak nga pagi, maulaw siya siyang gibuhat ya kanimo. Karon atong kuagbase kung unsay gitugo ni Kristo o sa Dios nga Amahan, pinagi ni Kristo din sa Biblia. Magbasa sa sa 1 Timoteo 4:16. Nag-ingon din ang balaang kasulatan, bantayi ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay, kay niining pagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. So kinahanglan kung manudlo kuno ka, bantayi pag-ayo ang imong panudlo. Kay tungod sa imong pagi, ang ining pagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. So ngay pastor, pare, pag human og basa, butang Biblia, kwento-kwento na, magduda na kana, kay di na madag kwento-kwento ang kahulugan. Kinahanglan ginabasahon kay kung nasa Biblia, pulong nga sa Dios, pero himo ra, pinagi silang kaalam, magduda na kana. Diba? So, ang giingon, bantayi ang imong pagpanudlo. Nganuan, doon naman go'y mga relihiyon nga tungod sa ilang kaalam, ang ilahang huna mo ilang sundon sama sa Sabadista. Ang Sabadista nagtuo sa 10 Commandments sa kasuguan ni Moises. Pero kita nahibaw na sa panahong Kristiyano, ang kasuguan ni Moises giwala na.
mas pinaigting pa, gipailaw man pa. Ano man, sa atong nabasa sa Mateo 5:43-44 nga nag-ingon nga higugma imong higala og dumting imong kaaway. Mao ni sugot ni Moises ha. Sa panahon Kristiyano, higugma ang imong kaaway. Kung giuhaw, paim na, kung gigutom pa ka na. So, ang panahon ni Moises, lipas na. Wala na to siya. Mas gipailaw man. Kaya nga naman, kung atong sundon ang balaod ni Moises, pwede pa tamo tan-aw og mga porn. Ingan sila unsa nang porn is life ko no. Pwede pa tamo tan-aw og mga laway nga mga talan-an ba. Pwede pa ta pwede ta magsyabu. Wala man na sugo ni Moises. Kasuguan ni Moises itong sundon ang mga sabadista nakagadik kung nagsunod sa balaod ni Moises kay wa man nagyapil siyang balaod ng ayaw pagsyabu. Diba? Ayaw pagsugal, wala na, ayaw pinigarilyo, wala na dito. Mao nga kung magsunod ka sa kasuguan ni Moises, ana gyud ka. Ani atong klarohon haron ka nga maklaro na to. Sa buhat 13:39. Awa ha? Busa mga igsuon ko, angay kamong masayod nga pinaagi kang Hesus, gisangyaw diha kaninyo ang kapasayloan sa mga sala, ug hibaluin ninyo nga ang tanan nga nagtuo kaniya maluwas sa tanang mga sala, butang nga dili mahimo sa balaod ni Moises. So, mo na siya diha nga balaod ni Moises, wa na. Ana jud ka mosunod ka sa balaod ni Moises, mo nay gisunod sa sabadista. Mo bitang ingon to sa unang Timoteo 4:16 nga bantay ang imong kagalingon ug ang imong pagpanudlo. Kaysa ingon ini nga paagi, maluwas mo ang imong kagalingon ug ang naminaw kanimo. So, bantay pag-ayo. Ano siya? So, ang mga sabadista sa panahon ni Moises, mga ilang isunod, wala. X na. Dugang. Sa ilang 10 commandments nga gisunod, walay bunyag dito. Namunyag pod sila karon. 11 commandments na. O, di ba? Lapas na sila. Una nga, kung kamo maka sugat mo ginana, magduda na mo nga murag di na ni mawid o. Suon-suon na lang ta ni. Di ba? Sa iglesia sa Dios, wala jud kay mga ikasaway. Siguro ang mga ngaral o magtutudlo pwede niyo masaway, pero ang iyang gipanudlo wa kay ikasaway. Tungod kay Biblia ang gibasihan. Ari po ta sa Katoliko. Ang Katoliko atong basahan dere sa Hebreo 7 12. Sa ha. Itong basahon. Kay kon ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So, mao ni ang gingon sa Biblia. Ilisan pagkapari, ilisan sad ang balaod. Karon sa Katoliko, basahon pa nato sa 7 Lukso tangato sa 24. 23-24. Niya nag-ingon. Doon na pailaing kalainan. Kung ang usa ni adtong mga pari mamatay, dili na siya makapadayon sa iyahang katungdanan. Busa adunay daghang mga pari. Daghan gyud pari sa una. Karon daghan.
tanan na to sa Dios ba na nga pare o ay namuhi ana. Ara, sa 24. Apan si Jesus buhi. Si Jesus wala na namatay, buhi. Apan si Jesus buhi hangtod sa kahangturan ug ang iyang pagkapari magpadayon. Di na kinahanglan. Kay buhi man siya. Ang iyang pagkapari magpadayon. So kanang mga pari ron nga daghan, kayo nang magsabi, di ba? Kung kinahanglang bantayan, kay nga naman sa Katoliko daghan kay gidugang purgatorio, rosaryo, limbo, kalag-kalag, kay gidugang. Mabasa ba na? Itong pangitaon ni Riyaron. Makita na to ang kanang kamatuoran sa Biblia. Sa Pahayag 22:18 hangtod sa 19. Nag-ingon ang wala ang kasulatan. Ako si Juan. Si Juan nagistorya ning Apokalipsis o pinadayag. Nagpasidaan sa tanang nakabati. Sa nakabati na minaw, nakadungog. Sa mga propesiya nga anian ining libruha. Ang magdugang niini dugangan usab sa Dios ang ipahamtang kanila nga mga katalagman nga gisgutan niining libruha. Idungagan. So ang magdugang niini dungagan sa Dios ang katalagman nga ipahayagom kaniya sa mga katalagman nga naisulat ng libruha. Tira ba naghanang katalagman gyud nakasubay diri nakasulat sa Biblia. Kagutom, patay, na dili tanan. Padayon sa 19. Ug ang magkuha kanang imong kuhaan ang nakasulat sa Biblia. Ug ang magkuha sa mga panagna nga ania dinhi kuhaan usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gisigutan niining libruha. So di nimo pwede dungagan ang Biblia nakasulat, di nimo pwede kuhaan karon ang Biblia. Nagtudlo bag panguros? Wala. Nagtudlo ba ang Biblia anang purgatorio? Wala. Gidugang ra na, mabasa nimo na sa ilang libro. O nga gitawag nila katekismo. Dito na nimo mabasa. Wala na gitudlo ni Kristo sa una kanang rosaryo. Buhi pa to siya, nagkuyog pa to siya ang mama sa una. Wa man ni ang puwisad niyo akong mama kay ako ning mama. Di ba? Karon. Sa karon nga panahon, atong basahon ang Lucas 11:27 hangtod sa 28. Sa may giingon diri. Ang giingon din sa Biblia, giingon ang tinuod nga bulahan. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babae, Lucas 11:27 hangtod sa 28. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, bulahan ang babae nga maoy nagsabak ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. So kinahanglan mas bulahan gyud sa Mama Mary. Mas bulahan pag itong naminaw ani, nagbasa o nagtuman niini. So, kung adto mo to sa rosaryo, patay ning tanan sa Mama Mary. Kung buhi pa na, di po na masugot ang puan kay di biya na siya Diyos. Tao lang na siya nga gihimong kasangkapan sa Diyos nga Amahan aron maglihi sa kalibutanong lawas sa atong Ginoong Hesukristo.
Mao nga bulahan siya, pero mas bulahan ang maminaw ani mubasa magsunod niini. Anoan? Itong basahon ang pahayag 1:3 ang sa giingon dire. Bulahan ang mubasa nining basahon sa mga propesiya ug bulahan ang mamati ug magtuman sa nahisulat niini. Kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Oh, di ba? Klaro kay nako sa Biblia. Mas bulahan ang mubasa, maminaw ug mosunod niini magtuman. Pulong sa Dios. Oh, di ba? Kita tinulog Kristiyano kada adlaw pahuway sa matong ipapahulay atong espiritu kalag dire sa pagbasa sa iyang pulong kay mao kana ang kapahulayan atong basa sa Mateo sa Mateo 11:28. Aron di ta magtumo-tumo kay sab-an ta sa Ginoo ani. Mateo 11:28. Klaro man Dios kay ni panulat. Nag-ingon ang balaang kasulatan, duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an og papahulayon ko kamo. Mao nay pahulay matag adlaw dinhi sa pagtuon sa iyang mga balaang pulong. So mo na siya nga ari ta diri sa tinuod. Kinahanglan magbantay ta sa atong ipanudlo, atong ampingan nga walay masulod nga atong kanang kwento-kwento ba. Diri kita magbasa kay kining diri sa Biblia bisan tuod na pulong dinhi sa Dios, pulong sa tao, pulong sa demonyo o satanas. Pero tinuod na tanang nasulat dinha. Walay nakasulat nga joke kay walay joke sa Dios. Ini lang taman. Ngayong gabi salamat sa Dios. Sa Dios ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan magpakailanman. Kaawaan nawa tayo ng Diyos. Amen.